Again, welcome to my YouTube channel. Nandito kami sa lupain ng aking father-in-law with the family. Char! English era! The weather in our province is not good. It's raining and almost a week now. So na-timingan na gid mi ani nga pagkaudto wala ni ulan. Kay siguro wala mi pampalit og sudan. So nindiritso mi diri sa among likuran. Nakakita naman mo aning murag boundary sa Dalisay ug sa New Bantayan in Davao del Norte. Na-vlog na po din ako sa una, sa lain na akong account. Katong gisundo mi ni Kuya Fernan, nagbugsa siya aning gisakyan ako. Ang nabala na ako, tawag ana baroto. Kung dili dako ang tubig diri guys, diri mi moagi padong Ilapapa. Pero kay dako man karon, dili mi mag-agihan diri. Mutuyok mi gikan Asunsyon Patagom to Santo Tomas Talumo. Diba yan, tani-tani? So ang isa nagkuha sa net dito sa payag. O itong nagyaw-yaw na si kuya kay nang board na si gulat mo. Ano pababa, maghinay ka kay slide kay ulan man. Napaghinay mo diya, dala ba ko na slide? Katawan ako na Kuya Fernan. Wala na kabayantan ko. Hubuan na imong jacket og kuan dag. Kuha yan day. Kusog kayong hangin diri hadlo kay mapalid. So moapas ko ka mama dito sa farm, gulayan.
Gaani ka simple ang kinabuhi sa bukid. Some call it middle of the nowhere, but we call it center of everything. I am beginning to learn that it is the sweet, simple things of life. A rich life has nothing to do with money. Ay, kinadala ko sa momentum. Bisaya day ko. Ang kinabuhi namo diri sa bukid, guys, simple ra kaayo, pero makita nimo ang peaceful sa kinabuhi pag sinabtanay o paghigugmaay sa matag usa. Labi nagwa mo'y mga kwarta, guys, makita ninyo kung unsa ang dagan sa inyong kinabuhi. Labi naamoy dako nga kayutaan na ay mga tanom nga gulay, utan, ug uban pang mga lagutmon na mahay. Sama aning talong, kung mang-harvest, ibaligya na ay mga buyer kaning mga gulayan ni. Kada weekly pod na apod ning mga banana. Di man sa dako nga mga kwartang ato magunitan, pero diba di nimo makita ang kapispol sa kinabuhi diri sa bukid. Kanang kontento na ka sa kanang akita. Kung kana unsay mapalit sa imong pamilya, sobra pagamay mo unang pinakamaayog, the best. We cannot become what we want by remaining what we are. Happiness is a state of mind. So sa akong pagpangutlo diri, no, kay ni layo-layo naman ko gamay sa entrance, char. Hinay gyud ta diri dapit kay ang kaning atong kita makan, grabe ka slippery. Nasayahan ko sa uban kay gipameste man. Asa naman itong duha? Kwarta-kwarta po ba?
sila ni Naog. Naog gani. Nakabalik siya. Oh, dahil hindi sila tigil-tigil vlog din ano. Okay. Uy. Napuda mong mga kanding ng laag. Ala. Duha. Mga huga ni na. Natay lutuon. Awa natay. Ala, oh my God. Mga hulog ni sa pangpang. Nako. Sir, papa ni mo. Gipakita ni mo, nakaputi si papa. Ayun na si Lula. O, tingnan mo si Lula. Hala, mga hulog na na! Ang kanding to. Ano sila kanding? Itali? Ka kay Lola Long? Di na ta kay namahagpong ka dito Long. Danger Long. Si Lola naman ko. Ito si Papa ni mo tanawa o si Tito. Usog kayong hangin. Uy, tapos ang balong ko. So. Kaluwi ito rin natin ka. Asa rin magkimutan day? Long, asa doon si Nilos ni Lola? Oh eh. Sorang yun, kapte ka maning. O sila dito lang. Supa. Sila nakuha. Bangay? Long, mahulog sa ha? Asa? Sug ang tubig man no? Sug kay tas kusog kayong hangin. Bangay Long. Ha? Long, tanaw na diri Long. Sway lang.
ang papa o. Ano sa'y bangay long? Bangay na. Ginasak na po sa bangay. Ha? Bangay na. Mahulog ka ha o. Basin makunin mo ito ili ha. Antas yung amahan ani ron. Ito. Ha? Wala. Oh, dati. Sigaw mo. Ito tantanin mo. Sog manggod ang tubig long. Sila nakuha. Oh, murag na sila kasili ma. Murag na ikasili si Tantan. Dala. Ha? Ang kasili ba kailangan ikuan dalo? Ngit? Man pwede ka din sila magkuha o magsabay sila bangay. Ay! Ang bangay kanang kuan di ay kaning baruto aw kaning unsa ni? Sakyan ang kana. Tatay tutulog ba tayo? Dari ko ako magtapuan. Dirita dong, dali dong. Dirita kay Lola, dali. Pag-amping ha, makuang ka na, oh. Danger. Ha? Siya na po ang nanarap.
Wala sila umsa ni. Naglangoy mo, Dad? Ano sa'yo mo, Dad? Bana, kumusta? Kada magdadalong. Dili na siya. So, naanap tayo pang sugaan. Kadagan na. Isabo.